Mo na nga di malikayan. Unya, samtang busy kita, hala, sige sang hisgot sa impeachment ni Sara. Ang driver ron sa POJ, inigtamak ni mo sa gasolina, lagot kay ka nga ang gasolina pati mahala, ang crudo pati mahala, maapil ni mo tamak, mahigala mo hunahuna ka naong ni Luis Lo. Article 3, Section 4 of the 1987 Constitution provides, no law shall be passed abridging the freedom of speech, of expression, or of the press, or the right of the people, peaceably to assemble and petition the government for redress of grievances. Mao kini ang haligi ug sukaranan nga gibasihan ni ining tulumanon. Straight to the point. Tulumanon sa patas ug labas nga mga balita, interviews, investigative reports, sundanon nga mga diskusyon ug di prinsipyo mga komentaryo. Straight to the point. Straight to the point. Straight to the point. Ang US ug Iran nagkauyon na ang duha, nagkauyon og duha ka semana nga ceasefire. Ang Iran niingon nga makigalayon ang ilang militar pag-abli na sa Strait of Hormuz. Bita-bita lang, kung mauho na, no? Kay lisod man kayo og makwanta, maamong ang uban aning kalakiha. Mao lagi akong giingon, inigsikad nimo sa imong gasolinador, imong matan-awan may galang mga naong ni Ayatollah kami ni, Mostaba kami ni, lagot kay ka. Kato po naglagot ni Trump, maapil pod, ha? Unya kato naglagot mahigala sa kwan, maapil nimo. Inigsikad mo sa gasolinador. Hasta ni mahigala mga drivers karon, POJ driver, mga modern jeepney drivers, mga taxi drivers, anab. Igsikad ni mo ron, apil pa ni mong naong ni BBM. Ano mo, hunahuna magkawa man eh. Sa first week pa lang, sa gira, second week, wa yun. Yung sa wa pa, layo pa. Karon mahigala, wa pa yun ka-action ng gobyerno. Naunsa naman ang excise tax, gikuha wa. Iting, wa makuan. Human sa meeting, wa ma, kadesisyon dayon sa BBM. Excise tax pala na ha, wa pa'y VAT. Ang gisgutanan, mga sukitig paminaw. Mo na nga di malikayan. Unya, samtang busy kita, hala, sige sang hisgot sa impeachment ni Sara. Ang driver ron sa POJ, inigtamak ni mo sa gasolina, lagot kay ka nga ang gasolina pati mahala, ang crudo pati mahala, maapil ni mo tamak, mahigala mo hunahuna ka naong ni Luis Lo. Ang uban mahigalab, naong ni Abanti, apil pa ni mo, kamo mga tawhan na mo, di ay problemang tinuod na, sige lang mong impeachment. Pero ang uban sa mga kagilaan nga anti-Duterte, lagot po sa naong Sara. Pero ang naagod sa gobyerno ron, si BBM mga kagilaan, kini mga senators, mga congressmen, murag wa maamao inyong priority ron, ha? Kay karong pitsa 14, mabalik na po sa hearing. Una-huna ka, tinuray lang, na iban mga driver ron, labi pagkuhan, ini-drive nila mga sakyanan, kamong mga tawhan na mo, miski mag-focus mo sa problema, sige lang nga po mong impeachment. Tamak sa gasolina doon mo, tamakan mo naong Jerbelo Islo. Ang uban may galab, ha? Pag-iwan niya, Crispin Rimulya, ipatawag po kuno sa House Committee on Justice, apel pa ni mo may galab, motirsira na ka, tamak ni mo mga kaigalan sa imong gasolinador, apel tamak na ni Rimulya. May imagine ba ni mo? Inigtamak ni mo gasolinador, tungos ka mahal. May imagine ni mo mahigala nga katamak ka sa naong ini mga tawhana nga dunay responsibilidad nga ilan ni mga higalang responsibilidad nila unsay matabang sa gobyerno ining atong krisis ron. Unya ilang responsibilidad lahi mahino i-focus ini mga tawhana. Apil pang naong ni Pastor Bini Abante, pligsikad ni mo na sa gasolinador, maapil. Ako lang nang giagid kato katawa mga kaigalan, ha? Pero mo na'y kamatuuran mga sukitig paminaw tungod ka apektado ta ining problema karon mga higala sa Middle East. Now, akong balik-balikan, kining military capabilities, dili gyud ma-question ka ng US mga higala nga grabe gyud ang ilang military capability.
Mo na og maghisgot ka sa aspect sa gira on the side mahigala sa military aspect daog ng Amerikana. Pero pag hisgutanan mga higala na diri sa political aspect, geopolitical aspect, sa economics mga sukintig paminaw nga aspeto, wa manggima pildi man tantanan ani apil mo ganito tay labot na apil tag kapildi. Gumikan ining sitwasyon mga kagalaan nga naamong kita kay do naman mga higalay pagtaas lagi ini mga produktong petrolyo matakdan man ning uban nga mga commodities unya karon ang ubang mga kumpanya pang nanirado mao nay pait kayo. So daghay na among mo ni tinuod mga kagalaan nga istorya. Pero moingon kag military capabilities ngilngig kaayo ning US. Ang US mga kagalaan kadto usa sa mga simbolo. Dako kay ito nga simbolo kadtong pag-rescue mga kagalaan sa ilang pilot o sa ilang WSO kining weapon system officer nga didto mga higala katagak sa nasod nga kontra mga kahigalaan. Sa ako nang ingon kanina doon naman mahigalay na shutdown nga mga F-115 Strike Eagle nga mga fighter jets dire sa may Kuwait. Pero ang bintalaha lang naaanto mahigalang kontra di shutdown mahigala sa Kuwait. Mabitan di magkabasta-basta magsudsud gud ang kanang kanasuran makigalaan mo gamit ka sa mga airspaces din Kay doon naman ay mga gwardiya ng naa. Nya doon naman sa mga defense capabilities ng mga nasod sa Middle East. So pagsuod sa Kuwait, di man mahigala makita labi paglayo pa kayo mura man lang langgam naglupad. Tan-aw niya may padoong nga musod ng eroplano ilang gitira. So pagtira makigalaan tagak. Pagkatagak sa eroplano sa usa ka fighter jet kanang piloto diha na nasa pisliton dapit sa ang lingkuranan nga mo eject. Pag eject mabuwag siya sa eroplano kay di ka mabuwag sa eroplano uban ka dito sa eroplano. Mauban ka sa fighter jet at disgas sa kagit yung buto mo na pagubos ubos. Kay kanang gasolina nga gigamit high octane na nga matang sa gasolina. Di na basta-basta kanang sa kuan day eroplano nga mga kuan di man na pwedeng gasolinahan mo unleaded. Ngayon ka nga, kanal lang barato-barato. Palit na kong fuel safe. Mahal kay ng gasolina anang inanang eroplano ka ng mga helicopter. Pati mahala ng gasolina First class ka na. Di na pwede nga mo ingon kadto sa papalita ko sa Shell big. Gasolina na, fuel save lang. Kanang fuel save diesel or gasolina di na way gahom kanang makapalupad. Niyan ang mga matang mahigala. Sa paglupad ani mo kagar lang na imong eroplano. Pati ka mga mahalon ka ng klasiha sa kanini ang kwan gas onya kwan po na ngilngig sa nakay maigo na diha karon mo ikayo ana do na say mga paghimo sa eroplano nga og mo kayo sa di sa buto dayon tus taas pero delikado mo tangke maigo ana sa gas butangan man nag armor na nga aron di ma disgasya ng tangke kay mao nay maigo manghigalang buto kadito sa kwan ngilngigo ng klasiha may gala sa gas ng naa. So ang mahitabo matagak na kinahanglan nga mobuwag kagid ana kay mubuto man ang kabos-ubos. Ang pilot mo eject nasa pisliton sa iyang lingkuranan nga mo eject siya sa pa mo lupad sa iya matangtang mo ng iyang atop-atop ka na napita sa may kwan kanang dapit ana mura bitag na plastic na bitaw murag kwan lang makita nimong pilot simba ko og hay man tong kwan dong katotoang picture sa tong duha ka piloto sa kanay mao ni di makanay maglupad-lupad ni mahigalam tumbling-tumbling ni sa taas katotoang do na bitay picture kani duha ka buka ipakita sa tong social media platforms ako ipakita may gala sa DYHP nga Facebook page o sa Attorney Rufil Banyo Facebook page o sa atong YouTube channel o kato nas radyo na mina ako nang i-describe kini tama kini iyang fighter jet F-15E Strike Eagle fighter jet mga higala talinis ka na nagsimo daan
kay jet man yung mga sukit di paminaw. Dito sa kahanginan mo, kuan man lang ni dito, duway sa gabal ba? Kanang iyang nadapit sa piloto, mura lang bitaw nagbildo. Oh, para makakita sa kawanangan, makita siya na sa taas, basig doon ang eroplano to sa taas nga ni kuan niya, ni pababaw niya, or di asa ubos, makita niya tanan. Pero in case mahigalag emergency, pag doon na emergency, maigo ng iyang pako baka or ang iyang lubot sa eroplano, pag kaigoan na aso na mga sukitik paminaw, di man na matagak na yun. Kana siyang fiberglass naman na, inigpislit ni mo anang naay equipment ang mo eject. Pag eject ka na, blupad ng fiberglass. So, makalusot ng mga kanang piloto o kanang WSO. Paglusot ana, sa ilang vest, apil na sa ilang vest din naadiha mga higalang parachute. So, niglupad ana, buukab na dayon ang parachute. Buhi. Ha? Buhi ka. Ang problema inigtugpa nimo kung tuwa ka sa hostile country. Kay mutugpa ka lang mahigala ang naarapod sa friendly country, why problema? Pero matugpa ka dito mga kaigsunan sa sama ng Iran, ay sus. Delikado kayo. Oh, mo ni mahigalang picture. Na katong akong gipakita ganina sa Kuwait to. Pagtugpa, naaman sa nasod sa Kuwait, di okay ra. So, ang capability, ang status symbol na, ang capability pag-rescue, kinayo, babae lang ganin niyo. Cool kayo eh. Natagak mahigala sa Air Force. Ato paminawon ko no gamay dong. Nanay siya ikuan audio gamay. May gani kay Kuwait di siya natagak. Namay natagak sa Kuwait. Pag matagak ka sa Kuwait, friendly man ang kuan. Friendly man nga nasod ng Kuwait. Allies man na mahigala usas mga allies sa US. So safety ka. Muna kasabot kayo og ikaw mahigala kuan. Mo katong dito sa Iran pagkatagak sa eroplano nga naasa sa Iran, pag eject niya naasa tagak sa yuta sa Iran. Pagkatagak sa yuta, dagan kay tama sa ginhawa. Ngita ka itong bukid, makasaka kag bukid, ano makakuha kag signal? Kay part man na sa ilang vest, survivor vest, naadiha po ang kinini ang usa ka equipment, kanang beacon signal na adiha, nga makakuha kag signal. So dagan kay yun, nga asa dapitang taas-taas, muna bag nangita ka og signal. Og nagdapa kag cellphone, hindi malis, maka-text ka ba, asa ka dapit. Nga tan-an mo may signal, tan-an iyay way signal, ngita kag lugar nga makakuha kag signal. Aron mahibaw-an ang imong coordinates, mahibaw-an asa ka dapit, ma-rescue ka. Mo nang hitabo. So kining sa Kuwait way problema ni, asa man to sa Kuwait dong names. Ato ibalik gamay ha. Kato Kuwait lang kano tagak. O kani o. Oh, pagkaigo-igod sa eroplano mahigala. Fine? Really? Da babae man tagak. You need something to help you? No problem, you're safe. You're safe, you're safe. Everything good? No problem. Thank you for helping us. Everything perfect? So, ikaw makaluwas ka na, nya friendly nga kuan, luwason ni mo na kay. Tan-aw ni mo, uy, mga bata man Israeli man eh. Bata man kayo, oy. Fine? Americans. Really? Dalabi pa gwapa kay, ha? Kasi makaingon ka kay, oh, no problem ha. You're safe na. Nadad-on ni mo sa inyo. Pero og kana na ang bisag gwapa pa ng Air Force na matagak ito, daw ka matagak sa Iran na. Disgust siya kayo, dagan kayo. Okay na, mga babae nga mga kwan, Air Force mahigala. Mga babae ni. Pero ngilingig kayo nga naman, kung magulto sa ila, kanang Israel, kanang mga US, bita ka na sa US, kay depende naman na kung ganahan ka mo sod. Pero kanang Israel, mandatory na. Mandatory. Pag abot ni mong 18 years old, serve ka sa army. So pili ka asa kadapit, ari ba ka sa Navy, ari ba ka sa Air Force, ari ba ka sa infantry, o di ba ka sa kamadaan. Ari ba ka sa artillery, daghan mo mga units, pili ka mo take kag exam. Kay kining sa Air Force, mas gabi-gabi man ang exam aning Air Force.
Nyap na ay written exam ani. Naapod mahigalay mga kuan pod. Mo physical lagi. Kita man ko ng ilang kuan trainingon ka dito. Inig-screening niya laki butang ka ng kuan nga tuyok ba ana. Ibutang ka dito. Inigawas nimo okay na kabarog ra ka na. Sa to pa okay ka. Qualified ka ma Air Force pero tuyok ka na pag naog nimo nalipong ka. Abi pag kaduha pa katuyo ka na niya pagbuhi karon kay mura kang napatiran sa puwang kabayo. Nabarag na ka mura ka nakainom duha katagay lang nabarag ka na yun. Dili ka dawaton sa Air Force adto kas pikas, ha? Adto kas pikas unit. Ug di gyud badada, adto lang kay ikaw tiglutog munggos dito sa kusina.